Ikaw Og Ang Balaod. Maayong hapon sa atong mga suking tigpaminaw. Musta naman mo diha? Atong mga higalang nagsubay sa atong programang Ikaw Og Ang Balaod. Gihatod kaninyo sa Integrated Bar of the Philippines Cebu City Chapter. Kini si Attorney Mark Avila o ang atong partner karon hapon si Attorney Mike Francis Hubahib o si akong partner si Christopher Avila. Maayong hapon din yo, sir. Maayong hapon din ha, Attorney Mark. Murag nag-abot na patagbalik. Kita, may kayong lugar ko ka dire, partner, no? Maayong hapon, sir. Maayong hapon din, partner. Maayong hapon, no? So, timing kaayo atong diskusyon karon hapon kay about aning mga human resource challenges. So, katong mga naminaw karon nga nangitag trabaho, nya usually ana inig hiring na yung mga pangutana, unsay mga challenges, unsay mga best practices as an HR. Kay timing kaayo atong partner dire si Christopher Avila is a human resource head. So, naa po ni siya yung mga mapupo nga mga tambag sa atong mga listeners nga nangita og trabaho. Karon kay December pa man ta, mura og wa pa siguro kayo yung nangita kung ano, inig January na siguro ni partner, no? Oh, January pa kay kasagaran kung ano na kay mangita pa nagtrabaho after the holidays, no? Kay manghingulinga pa man yan. Usually, ang kanang after the holidays, kasagaran sa mga other countries kay December ko to, di ba? Pero ato, mo extend pa man ni ini after sinulog pa. Exacto. Pero before ta mo kuan sa atong discussion, ato sang batio, no, ang akong asawa, akong kapikas, akong kinabuhi, si Attorney Andrea Garcia Avila, akong papa, si Renato Avila, akong mama, si Nanette Avila nga naminaw, no, karon hapon. Ikaw, partner, naap kay nga ganahan nga i-greet sa imong mga kaila. Naminaw karon? Ako lang ibati ang akong father, no? Murag nagtan-aw na siya ng Netflix karon pero og si naminaw pod si Engineer Paul Hubahib og akong mother si Aina Hubahib. Maayong hapon ninyo, ma'am. Ikaw, partner. Great lang pugos sa akong uyab si Edeline Codera og iyang pamilya. Maayong hapon, no? Maayong hapon. Oh, so timing kayo atong balikon, no? Atong topic karon kaning sa human resource na at the same time kaning si ako partner po si usa si Attorney Hubahib kaya abogado man po ni siya sa ALO TUCP, no? ALO TUCP Associated Labor Union. Associated Labor Union na mga usual nga mga kaning mga partner ano niya sa mga negotiation sa mga CBA. Actually ako mga makasumpake jud pirmi anang mga kuan kani jud mga HR. Kaniging mga HR sakto, human resource, no? So ana no ato nang i-discuss, no, on that aspect kuno kung unsay maayo, unsay mga best practices at the same time kani naamit ay atong guest po dire mga unsa ning mga best practices if mangita kag trabaho ba usual mga empleyado naman yung mga common questions, no? Common interview questions, no? So, maminaw ta kay kaning mga HR naman ginaingong sakto nga tubag, no? Di siya ngayong siguro sakto kanang mas nindot paminawon ba? That would increase the chances of getting hired. So, balik ta mga ganina, naka-mention mga partner, no, nga ang atong culture dire mo abot pa og sinulog ba to ining January? Oh, sinulog ba? Hinay atong mga applicants sa aning hitag trabaho. Oh, di pa na anong dapat na sa festive nga mood ba? Lingaw pa so after pa na sa party pa gi una. Party pa kay naba man tay mo celebrate man tag sinulog. No? Na ang atong culture dire nga ang Christmas season mo extend man. Yeah, ko ano po partner, bag-o pod mga daghan man mga nang graduate pod karon kana mga tawag atong October yan na sa una karon mga okay mga sa matawag nila oh tumod pod na sa K-12, no? Okay. Sa una ang wa pa tong K-12 mo graduate sila October no karon nga na may implementation sa K-12 na usab na ang schedule. So ang mga October mo graduate nag December.
Ah, mao ba din na department? Mm. Actually, bag-orag ko ni attend o graduation sa kuan pod sa UV. Ah, bag-o December. Mm, December. Okay, wa mo gigoy ako mo duman anang mga graduation inig March ra maguna og October. Karon na na December. Ya na December. Mao na siyang bagong October yan noon. Ano mga mag-graduate og December. Oh, ni ang katong mag-graduate og March, mga May na pud siguro na no. Mga May June. Oh, May June. Ah, mo nang tungod sa effect sa atong ASEAN integration pod. Ah, ASEAN integration. Okay, so kanong karong mga nang graduate, hindi pa gyud siguro na ang mangita. Wow, o pa trabaho ini January na gina after na sinulog. After sinulog pa siguro kay gusto pa nang magkuan, lingaw-lingaw. Maglingaw-lingaw, no? No, timing pa sa kayo kay Pasko ron December niya. Ugma po di ano kay Misa de Gallo, magsugod na ang Misa de Gallo. Sa katong mga naminaw na to, mga kapuso nga hilig nga tig simba og 9 mornings nga mupakyaw ugma na magsugod ang Misa de Gallo, ayaw mong kalimot kay disi size man ugma sakto no partner, disi size man ugma, so nuibi man na kabuok nga 9 mornings man na, so Misa de Gallo magsugod na ugma. So daghan na pug matug sa iyo karong bi edo gina napoy daghan pun nga umatag sa iyo o napoy daghan na di na lang matug mo ba ana ay uban ana nga gikag lakaw ba uli na nag hayag na. So kanin partner usually ato pati ni January inig hiring na no, inig hiring na kani unsa may mga usual atong mga challenges as a an HR practitioner sa atong industriya nga as a human resource, unsa may mga challenges usually ang kanang pinaka most challenging situations jud sa HR is kana jung tawag nato nga employee retention kay uban na magbalin-balin mo pud daw daghan og kuan ba, daghan mga presence especially kanang mga dagko ng kompanya, mga sa BPO industries. So tungod nga na ni presence sa mga dako nga players, so mas maka afford na sila, mas dako na sila maghatagan ng mga tao pud, kusog na nga kuan maabot ng time nga kusog na mang ambak-ambak og trabaho ba. Lisod na i labi na ron diri sa kaning mga sa BPO industry. Naamo kay ubang mga kaila nga naa sila sa BPO industry pero magbalin-balin lagi ko no. Magpineritay. Tinuod ba kana partner nga naa oh, naadyo na, partner. Ang uban mo gani ana, kay mobalhin ra na og pikas floor. Kay ang susunod nga floor, lahi ng kumpanya. Ang sunod nga floor, lahi mo. Pero, lahi kumpanya, pero siguro ang beneficyo lahi. Mas dako siguro mo na rason nga mobalhin sila. Oh, so, una, wala man yung aning nga problema siguro. Murag, kaning, if ako na sayo, pagsugod aning mga BPO industry, mao naman yung tag-as ka ayo og turnover sa atong mga empleyado? Oo, oh, ana. Taas-taas dyan. Magsugod dyan, ana. Kasi nakabantay po ko nga sa unang panahon, okay, which usually, mangit ka ng mga kumpanya nga mangita o mga aplikante, sagara na ng standard qualifications, sa say, ka ng graduate o college course, ana, di ba? Unya, nag-anana mo kadugay, sud na ang mga presence sa mga PPOs na kabantay mo nga mag-anam-anam nagagagmay ang qualifications, no? Sa una kay minimum of college degree unya nahimo nag minimum of 2 years na lang, 2 years college degree karon na gani mo na uban mga kumpanya high school high school graduate, so mag-anam na nung kagagmay mas maayo siguro kay ingana mo ubos ang qualifications mo, musaka siguro ang unemployment rate. Pero wa ta kibaw no kung masuffer basta sa quality po sa ilang trabaho. Depende kay siguro sa industry. Depende sa industry. Kaya naman sa uban na kailangan yun siguro kag at least college level education, no? Bisag tunga-tunga, di ba? Kanin sa atong mga BPO, pwede siguro pila, college level lang. Pwede na. Oh, yeah, college level. Or, depende. No? Actually, partner, nakatrabaho man ko BPO before. Before ko nila host og law school. Pareha data, partner. Oh. Nag-BPO po sa una. Kung ano ito, kanang soy-soy ra gito. Okay, soy-soy lagi yan. Kay Wailing nga. Kay Triga kita mag-unsa, maning mga bago nga industriya. No? Kung ano mo kayo sila na.
tanaw ni war cool kay ba? Ma-apply ta ni be. Actually, ang akong mga kadungan na ay mga high school graduate, na ay mga college graduate o na ay mga nagtrabaho kay para while giskwela, kay para pang while tuition ana ba? Working. Okay, so kani a partner as a human resource, unsa may mga usually mo nga mga pangutana gyud nga which kaning tanaw nimo kani pangutana mo gini ang make or break gini kung makatubag sa ani dako ni siya sa og chances nga madawat. Unsa may mga pangutana nimo nga kaning lisod nga tubag niya, unsa may mga sakto nga tubag in your opinion, unsa may inyong pangitaon as a human resource na interviewer? Usually pinaka most common siguro or the most basic question in any interview is kanang question nga tell me about yourself. Maungina very very broad. So unsa may saktong tubag ana kung palitan ako'y aplikante? Usually ang ganan paminawon sa interviewer is kanang summary po siya sa imuhang background and kanang mga why's nimo ba nganong what made you decide to choose this job nga na kay ining mga apply tam submit man jud og resume di ba. Mm-hmm. Usually ang kanang hatag na tog resume it already answers the question what like what are you applying, what's ang imuhang background. Mm-hmm. Pero sa interviewer ganan po na mangutana nganong ni trabaho ko aning kompanya, nganong nagdugay ka. So dapat siguro na ang sakto nga tubag ana. Ang tubag nga beyond. Your resume. Beyond. Kay kung naa sa imong resume imo lang balik-balikon, ano mag-interview pa man, di ba? Murag basahon sa nag-interview, kibaw na siya kay naa man sa resume. So na wa man mo gunang kaning when you tell something about yourself, is it more on personal aspect or does it kaning dapat adto na sa imong mga positive mga characteristics imo ginang ibutang diha sa when you are asked nga tell me about something, tell me about yourself. Okay na kun na diskarte na sa kanang aplikante di ba nga. Mm-hmm. Summary jud na siya nga a little bit about yourself and then unsa jud imong mga contribution, mga positive things about yourself, imong mga achievements. Mm-hmm. Nganong you deserve the job. Okay. Most especially importante po na kay mo guna ang unang question so mo kuno ra kana gining make a positive impression jud na. Mo gini una no. Tell me more about yourself mo jud na una. Pero di po ako siguro no maning usahay man gud kung so imagine sa 30 ka book applicants ba na puro ang nag-interview puro positive. Unsa may advantage nimo nga ibutang nimo para maglabaw gi ka sa other mga aplikante. Kay imagine 30 ka buok pareho ra mo sila puro mo to positive gi panulti nila. Unsa may inyong advice sa atong mga listeners nga karong mga apply trabaho karong January nga para na sila kani X factor ba X advantage gud taon sa other applicants nga naminaw katayamin sila naminaw sila karon na ay advantage karon kaya si partner mao man ka sige nag-interview. Unsa may gipangitaon gini mo sa usa ka kaning aplikante? Si kuan mo jud kanang summary as a combination of kuan jud no skills pero ang the basic ones lang jud no especially during the interview is one is na relax lang ya yeah, smile og kanang an importante po kaning eye contact. Mm-hmm. Especially nga kay kasagaran sa tong trabaho mo deal man jud tag mga customer di ba. So, importante po na nga during the interview, maka-establish o ay contact, build o rapport, mm-hmm. even as a applicant. Mm-hmm. Okay, nakabantay po yung na kasagaran sa interview mo, nagtubag sa applicant, kaya mo doko lang. Mudoko kay mura o mahadlok. Mahadlok. Mauwaw. So, kana it would reflect your kaning confidence level. Kanang ability to communicate ba? Kasagaran sa itong trabaho naman dyan. Body language. Usap po na. Body language. Tanaw ni mo, di ba? Oo, kana. Kay, yung nag-interview ni mo, kana body language. Factor mo gina. Kung mag-saman ka ng imong sitting position, ng imong
the way ka mo greet siguro no murag ma factor pud na. Tenoo. Gawas anang mga pangutan nga tell me something about this. Usapay lain nga mga challenging mga HR nga mga questions diha. Kasagaran siguro is it say mangutana na nga what are your weakness? Kada kay puro mo positive. Engko kada unsa na pa inyong mga negative? Maminaw ta negative kay puro mo ta positive boy. No? Kung ako pa na imong pangutan lang unsa kong weakness, I'm too nice. Buutan na. Daghang tao mo take advantage aning kung unsa ka tao buutan. No. Mao nang weakness na partner. Kay di mo tinuod nga unsa ka tao ug negative. Naa mo gina. Oh, mo jud na ang kon. Unay nakaapan ba nga eh, siguro anak nga unsay negative nimo na unsa imong gibuhat ana to correct your negative nga characteristics siguro ana no. Mao jud na ang kon reg ang ganan pang what the interview would like to hear is kanang be honest lang jud ba kay dapay panahon nga ang applicant moingon nga wa ko'y weakness. Ah, di siya natin nauloy. Naginig in an effort for to kanaginig panindot. Kibaw ko sa mga weakness. Kibaw ko weakness ni mo. Bakakon ka. Kadi kung toho anang wa ko'y weakness. Katalang tao lang ito'y weakness, no? Tampupunay ka naginig ang human factor ba nga. Ala, mapakita ko sa weakness basin di niya ko lawaton. Dapat abti ka, no? Dapat abti ka. You have to be honest also, okay? I think ang nag-interview ana wants to know kung unsa imong negative nga attribute. Okay. Muto akong ingon ina puro na positive. Hardworking, kugihan, honest kay ko. Negative mo yung siguro usahay karon ganahan pud paminawon. Tapulan bitawag ko sa tinuod lang. Oh, di ba? Oh, pero kung tapulan ko be unsa may at akong gibuhat para mo improve ako baga tapulan. Kana siguro no. May usay ganahan nga kaning paminawon. Kana mo na siya nga kon dili ra ingnon nga magstorya lang ang candidate sa puro sa siyang weakness. So mo storya pud sa unsay iyang gibuhat para ma overcome na niyang weakness. Example na kay maka ka kuan ka ana nga example nga unsa may negative niya. Sa may ka kasaga. Example nga ako kaning among punch in sa opisina alas 9 pero maabot ko usahay gyud maliit ko pirmi 9:15 9:10 pirmi naman so pwede siguro kag dali ra man na mangi kag mata kag sayo sayo may ba yeah, mata kag sayo sayo or pwede pag matug og sayo or makita ka og ways nga kanang advantageous nimo pero di na nimo mabuhat imong kuan sayo. Unsa pa may lain, partner, nga kuan, tanaw ninyo nga kaning mga common, kaning mga pangutan na nga, why should we hire you? Unsa man yung mga sakto, mga tubag, kanang mga kaning pangutan na, mga ingon-ana, gani, nga, detalye kayo nga, makalitan ka, hala. Ang kana siya nga pangutan na, namatay uban mga pangutan na nga, murag, pina, ma, kuyaw nga pangutan na ba? Pero in a way, it's actually to test ang kanang confidence level, pero ang ability to handle stressful situations, di ba? Pero makalitan, why should we hire you? Paminaw ni Moana, ugat-ugat siguro na nga, kung ano, question. Alang, kung lang, ang what the interviewer wants to hear is, kung sa mga qualities ni mo, what you're willing to contribute. Yeah, makatabang sa kumpanya. Makatabang dun, okay, kasagaran mo gudana nga medyo mupunig ganahan sa management is mupunig issues po nga saon nga kanigining pagkuha sa value mga value sa tao kailangan mo match na sa values po sa kanig kumpanya. So nga sometimes mo kung di ka din na mo match muna na mo nang kanang di ka waygana di ka yung trabaho muna na nang ngulid noon sa kuan mag-resign. Balik rin po itong issues po, one of the challenges po sa HR. Katong yung employee retention. Employee retention. Paspas kayo mga turnover, labi na rundagan kayo yung mga big players na naanagod dito sa Cebu. So, ang employee, dagan kaayog mapilian. Bago nga
mabalhinan ang trabaho. Nag-gastos ang kayo sa on the part sa company, no? Kaya mag-training ka, paghuman, few months after, yeah, resign, balinigain. Oh. Mabita lang ang mag-common po karon, no? Nga. Madawat mag-trabaho, mag-training, mag-gastuhan, ni after, let's say, 3 weeks or 1 month, mo resign, no? So, naapog ko yung mga bang kliyente anak nga mautana. Unsa maamong mabuhat ani attorney? Kay actually partner. Kuan man ganing alcance man may ani. Gasto mig training na pay uban di ka ng mga call center gani pa dapat Amerika mag-training. Actually partner no kanang sa kanang mga union ng mga karaan ba. Daghan man kay mga karaan yang mga trabante na jud. Trabante oh. Actually, nakaingon doon sila kaya naam dyan yung mga bago na mga musod. Mostly sa ila, nakaingon doon sila na kanang mga bagong mga trabante ron. Hindi na pareha sa una na kuan na mistake o dugay ba? Kanang loyalty ba? Amo na. Murag mangita dyan sila kung murag sa high stepping stone na gani kaya para maka-adtuglain. Pero murag manguhag experience ba? Manguhag experience. Para makakuwag dakulakug sweldo sa laing bakod ba ron. Pero from the employer's perspective, murag in the absence of any contract, lisod, no? Unless na atay kaning contract nga magpinirmahay nga part sa employment contract nga employer mo gasto og pila ka buok thousands of money kay pada dito sa Amerika mag-training na naag minimum nga stay. You have to stay here. I think a 6 months return of service agreement mo siguro, di ba? O, murag ana. Murag pina training band. O, niya mo bridge kay ka na, you have to pay na ana band, no? Na ana, sa hospital, sa mga dagong companies. Mm-mm. Legal na siya. That's also one way to protect the rights of the employer, no? So long as the stipulations and agreements are not unreasonable, no, it has to be reasonable also. Nga ang penalty basta kupog kay ba, no, the penalty should also be commensurate to the amount of financial investment sa employer. Okay, lalim ka nag mag-training ka mahal at tapos gawas si patrain at tug Amerika inigbalik mura na rin nagbakasyon resign dayon. Oh, hindi lagi na pwede, no? Kung naara po kaning agreement na kontrata, partner, di ba? Mm. Pero in the absence of a contract na evidencing those agreements, if usa ka employee ganahan mo resign, maka-resign gud siya. Wala man. Yeah, dili man jud na mapugngan ang employee na if di na siya ganahan mo padayon, di man siya mapugnan na siya kapugod, no? Di piring resign. That would be involuntary servitude. Oh, mauna. Naatay kanin sa atong constitutional right against involuntary servitude, no? Kato, partner, napaka-ipuno ato, partner, nga sa may mga usual mga pangutana sa HR, no? Nga medyo kaning importante po sa aplikante nga they should know also and what to do to increase their chances to get the job. Kuandra, katurang as long one of the things lang dyan, really mga basic mga things, no? Nga basic pero importante po nga lang eye contact, smile lang, relax lang, nga honesty. At so may mga qualities na muragi pangayo dun sa mga HR dyan, na mga kuan or ipangita from the applicants na makita na yun inig kuan. So yung kuan ang one of the core dyan, no? Ang kuan ng communication skill. Ang ability to communicate. Mm-mm. Okay, once kay most of the kasagaran sa mga trabaho is mo kuan mo juta mo require magina og communication. Oh, communication, di ba? Oh. Tutorial juta ang mga customer, mga tao. So the ability to communicate kanang labi na kanang confident or kanang straight to the point, kanang honest ba? Dili ka na magpilnastikay. Pagdala ng compliance kayo. Mm-mm. So, more kuan dyan na, kanang highly sought quality dyan na mga HR interviewers. Mm-mm. Kanang quality na paspas mo trabaho? Tinuod ka na nun. Ay, basi. Hindi niyo tinuod ni paspas ng trabaho. Kugihan na. Na to istorya lagi partner na
kuan kuno na aplikante gi interview kanang HR. Mr. Applicant, unsa man imong pinakanindot na quality? Ko answer, paspas ko mo trabaho. Paspas mo trabaho. Ana ang HR no. Ah, kani, wapo ni. Sige, you're hired. Pagsunod adlaw, pag sugod yang trabaho. Gipabuhat sa kuan kanang murag assignment. Ang deadline kay sunod adlaw. Submit siya on the day. Day before sa deadline. Deadline, oo. Ano siya? Oh. Believe ba na kung ipapaspas yung trabaho? Pagtanaw sa assignment. Assignment. Sa mani? Sayop-sayop mani? Anang aplikante. Sayop lagi, sir, pero paspas. Uwa mo kung disulting. Nindot akong trabaho. Oh, nindot akong trabaho. Ano ko? Paspas lang akong trabaho. Paspas lagi pero trabaho ng awing laro. No, paspas na dapat quality. Paspas na quality. Ang quality sa trabaho, no? Oh, balag. Which kana mangod sa hay, di mo guna. In the interview process di man ta may bawuan. Muna is mo muna rason na atay probationary period, no? Nga 6 months from the date of employment butangan gud nga na atay criteria nga kaning which kahanglan iabot sa usa ka empleyado. Yeah, during that period, probationary period, it should not more than 6 months, di ba? If mula pas kina 6 months, bisag 6 months to 1 day lang, automatic, absorb na niyo. Automatic, by operation of law. Operation of law. Regular na siya. Regular na siya. Oh. Actually, mao siguro ng reason nga nung uban, ilan ang ipang shorten ang ilang mga probationary period. Ilang i-4 months. Pero if, regardless of kung unsa may nakabutang sa kontrata, let's say, kung 4 months po nakabutang sa kontrata, niya lapas o formal in 1 day automatic pa na siya kun absorb gi pa na siya regular, unless kuning mabot 5 months niya uy mura mag kuwa magkaabot tagaantay ni chance ba ato ni extend ang actually, probationary period para matagaag chance ba kana exception na siya actually 6 months man maximum actually pwede na siya makuan pwede na siya ma-extend if ang probe musugot pod na sige kung okay rin mo, basin pilis po tam extend. Basta mutually agreed upon by the employer on the employee. Oo. Kaya during this probationary period, pwede man ka ma-terminate based on grounds of failure to meet the standards. Failure to qualify. To qualify on the that particular job na imong gi-applyan. Kaya naman yung job description imong gi-applyan, di ba? So, kung yung anong job description, naanay criteria, naanay standard which you have to follow. Yeah, and actually, kanang standard dapat i-made known sa aplikante pagsugod niya sa probationary period. Period. Or bisag before pa niya pagsugod, inigsahan niya sa contract na probationary contract, dapat mapaibawaan na niya na morning criteria. Kaya if wa kay criteria, in the end of the kuan, maglisod mang kag justify kung anong di na nimo madawat. Or anong failure ka. Oh, failure ko, huwag ko tagaay ani na kuan, na kriteriya. Pero kanang mga usually partner ba? Kanang during the probationary period na siya'y standard, na once ma-employed na siya, usually, nakadawag mo ko na once ma-employed na po, ang ilang quality mo gamay na, mo, hindi na kaya sila kugihan ba? Kay regular na lagi. Na ba? So, unsa may mga what do you think are the options of the employer? Ang kana sa para di po sila ingong mo relax lang po ba? Ang akong nabantayan na which I think ang mga HR po magkuhan is manghatag siguro at mga incentive siguro ba? Sa kana mga work efficiency, kanang promptness of kuhan, kanang while late, monitoring, i-monitor ko sila sa HR. Oh, wala. Kinalan sa... Kamu, partner. Oh, kana. Mas ma-employed na. Wala na. Ay, kanina na naman. Regular naman ko. Relax na lang pag ko. Hindi na pag ko. Yung palabi. O kago doon eh. Nanamit ako security of tenure. Oh, mo na. Kwan dyan na siya. Kanang inevitable dyan na. Mahitabo dyan na. Mga igtong-tong na o kwan. Regular. Ah, kalma na. Makalma na. So, as kwan, ang buhaton po sa mga industries, mga HR. So, kinahanglan i-monitor dyan ang mga performance, no? And then, matag... Pwede mapuna ka kaning bisag ma-employed as a condition for continued employment?
Actually, pwede na siya. Aside sa naman dun tayo mga just or authorized causes for dismissal, no? Termination or bisag kuan, suspension or bisag kanang disciplinary actions. Oo. Pero one of the kuan man sad, one of the grounds pod is company policy. Company policy. Oh, or company or employment contract. Pwede na siya as murag analogous cause. So if naa sa imong kontrata or nas company policy na you have to meet this certain standard during your during amot man pila ka months or during the whole year or during the quarter ana etc. So kuan jud you have to meet that and otherwise kuan you might incur mga disciplinary kaso hay pagkuan na partner no nga na ko'y kaila kaning medrip no may siyang trabaho kugihan lagi no after 2 years kabantay siya ma-reach gyud niya yung target problema ron kay may siyang trabaho i-increase yung target sa paita niyo eh ako mo tayo trabaho pero pirmi mo ko nagukon So, na yung panahon ng abot na gini yung threshold ba? Isang sao na gini ako, wala na gini kong mabuhat eh. Mga na gini akong produkto, mga na gini akong output ba? So, isang sao man ako, ni nga, alkansi man ko, mayam tako kani output, pero, ang magbuot sa target, ang employer man, sigig saka. Yeah, mo abot sa point na maglisod na nung kagapas. Maglisod na, so, murang, gipaymos lang gini ba? Kani, may gini siya. Oh, there were a couple of months nga okay, he goes to target. Naabot na gini, abot na gig peak ba? Ay optimum mo na ginto. La sige magsaka yung target ko. Unsa om din yo? Ma dismiss ba ko ani no kung mao na. Ang kana ba if sakto if na ay basis ang ilang pagsaka sa ilang quota baron or ilang target. Well, masuod man na sa management prerogative. Pero if gitoyo jud na kay para di jud ka makaapas, that would be tantamount to constructive dismissal. So it has to be reasonable, reasonable po ang imong imong quota, imong target, no? Kanang attainable po ba? Mao lagi. Klaro ko kayo ba? Sige, increase. Yay. Mura naman, gipahimus lang na magigana. Mura ka, kabantay sa kong napatang na napoy uba na kanang muhatag og incentive sa ilang mga ente na maka-reach beyond silang quota. Ya, ini ka, kung dako-dako sila kanang target ilang pasakpon kay para pud ba dili maka di makakuha sa katong bonus baro sa bonus incentive ba rutoy go ana dako na ikaw partner nakasukay ka na as a human resource nga na yung mga mulikramo na yung mga target sa mga quota na usahay ang employer sige increase ba maglisod ng sila abot sa ilang kuta. Oo, na po na yung panahon nga ano eh, nga kuan, nga mag-usap-usap dyan ba? Opo na ang one of the complaints po sa mga staff, especially it's also common nga kanang mag-pirmi daw mag-usap-usap ang kuna, kuta, no? Unya, mag-libog na lang ang piyado, unsa man dyan ako ang trabaho. Pirmi raman mag-usap-usap niya. I think it's also kuan nga it's also important nga magpa you also need to be transparent put sa mga staff diba? Sa mga employees nato ka unsa jo yung nasabutan mo po da nga to hang kuan kay it's mo create mo good siya og ano mo create sa problems ba kay maabot ang time as katunggi example ni partner nga di jud dili maabtan ang kuan ba maabot na sa threshold niya ang ipikto basin mo resign nag-resign kuan po sa kanang kumpanya di ba it's also costly for the company kaya niyagi nag-training or niyagi na og ni several investments o niya mo resign or di eh oo kanang kuan partner kasuhay mo ana nga naas contract no nga as a condition sa employment na minimum kaya ipadaka to sa Amerika huwag ipatrain ka nga so technical ba nga management spent a lot of money also to train you. After 1 month, 2 months, mo resign ka. Kasuway ka, na partner, sa mga inyong experiences. Actually, na ako yung several cases na mga several na maklinti na nakakuan. In one of examples sa mga hospital, nang nurse man siya. Niya,
mga after a few years na promote na reassign to the parang cardiovascular unit or niya na area niya murag na amin siguro na is murag training na kuan nang training na i-undergo para lapin na kanyang makakwalify technical to. Kayo ba? Technical kayo ba? Samot ng heart doon ang nagpagpuan dia. Sakto. So, o pag gana, antog yun sa Amerika, oy. Pa-training gina. So, niya, gipasign sila og murag return service agreement na murag i-assign ka na mo dire, i-train ka na mo, pero di ka pwede mo kuan. You should serve the company na, for minimum number of years. For 2 years pa ron, 1 year. Then, since dili man mapugnan jud ang empleyado na mo resign, na man na close gibutang dito murag penalty clause na if ever na mo kuan ka, mo resign ka before sa ma-expire ning imong period na kailangan ka mo serbisyo, na penalty ang kato siya murag ang penalty ato niya was 1 month or 2 months na sweldo niya na dapat niya ibayad sa company. Dako po din, no? Kaya kuan man na siya kang, which is understandable po sa part sa employer. Kay ikaw mugasto kag training sa imong empleyado unya gamit pod ra mohawa pirate siya sa imong competitor. Kanang di nimo mapahimos ang training na imong gibayad kan sa imong, pero kana it has to be mo na itawag nga kaning naagi na siya sa employment contract. Naadun na siya sa... Kaya na siya ibutang, no? If wala na siya, there's nothing stopping the employer, the employee from resigning. Part na siya sa asay murag conditions, no? Sa employment na ibutang na dito. Nga. Kanina ay minimum number of years. Otherwise, mabayad sila sa penalty. No? Kay, maulig eh, kay as a rule, na constitutional right man na nga, ang employer cannot forcibly or obligate the employee to work nga kaning kung ganahan ng empleyado mo resign, he has all the right to resign. However, kan he resign siya na as a result sa resignation ni breach sa agreement, naalay corresponding damages mo na siya na penalty mo bayad, no? Pero as to whether maka-resign siya, mo prevail gina, no? Mo prevail siya, maka-resign gina siya kay mo violate magina siya sa involuntary servitude. So kaning although kobo na karon no padadag resignation letter ng employer, di ko mudawat ani, di na ko ni pirmahan, di ba? Common na gamay, common na common mo siguro kay na. Pero at least sa atong mga listeners nga naminaw karon, at least kibaw mo, no, nga kanang inyong pagtrabaho kung ganahan gin mo resign, di ka makabuot ang employer, oy. Unless, for example, kato, na agreement na isabot, but liable na ka for kuan, damages. Pero sahay naman po sa kuan nga, 3-day notice, which is also a employer's rights also. Nga, valid po ni, nga, at butang naasin yung kontrata nga, if you want to resign, you have to submit a 30-day notice. Actually, ka na siya. Di pwede nga, sir, mo resign ako, wala ko ugma. Di po na pwede, okay. Actually, no, kanang what mo dyan na basis sa balaod ng pinaka-day notice. Kuan na siya, practice na siya usually. Murag more on courtesy na lang sa part sa kuan. Sa employee. Sa employee. Depende po na sa industry siguro. No? Sa industry. Oh. Pero as a matter of practice, di sa kakasulti nga, submit ko resignation, effective ugma. Kaya ang employer also has the right po nga kaning mangita pa man siya glain god, di pa siya pwedeng kalkalitan, mura po siya due process po siguro sa actually na mga employer. Certain kuan na mga certain mga companies na murag mo set sila, let's say 15 days kailangan 15 days notice, otherwise ma-waive ni ang imong murag ang imo tang madawat unta for kuan ba para inigresign ni mo dili ka kadawat. Pero except noon dili na pwede ma-waive noon ang kanang imong last pay, imong 13th month pay, o ang monetary equivalent sa imong service incentive. Super slip. Labi na karong pas koron, ha? Ng 13th month pay. Discuss sa mga kita sa atong mga listeners karon, mga employers, sambot ko nakatag na ba mo sa inyong 13th month pay?
It should be paid no later than December 24. Oh. So kung wa mo kabayad, wa pero matura na yung nahay, mga employer-employee relationship, mga empleyado. So na ay 13th month pay, mandated ni siya sa balaod. Katong mga independent contractor, mga self-employed, wala may 13 mga month. Mga pareha na ito, partner. Wala tayong mga 13 month. No? Katong mga empleyado, naato sila ay kani 13th month. No? Timing kayo kay December na good, sa around December 15. No? So, lahi po ng Christmas bonus ha. Ayun na naglibuga. Mayingon na mo, nakadungong ko sa radyo, mandated by law ang Christmas bonus. Dahil 13th month pay, 13th month. Ayaw ninyo libuga. Kaya kanang 13th month pay, ang competition, 112 of the basic salary earned for that particular year. Actually, dili sa June na dapat ma-interchange ng, ang, dapat dili sa June na same ng Christmas bonus o 13th month. Kaya kanang 13th month, kung ano mo dyan na, mandated din sa balaod na dapat ka madawat. Ang bonus, kanang, discretionary sa discretionary company. Baob ito. Discretionary mo na ron. No? Christmas bonus, discretionary. At the same time, mura siya 14th month. No? May dagas company, 14th month, 15th month, 16th month. Discretionary na siya. Management discretion. So, naapatay yung sa itong mga usual. No? Inig-hiring, no? Inig-hiring, inig-interview na ito. Naapatay balaod about aning prohibition against stipulation against marriage. No? Article 136 nga it shall be unlawful for an employer to require as a condition of employment or continuation of employment that a woman employee shall not get married. Kana, no? Kana bawal dyan. Part sa ato agreement ha, kung maminyo ka, huwag tangan kang trabaho. No? Pero in practice, murag daghan mag kuan ani siguro, nakabiolate ani siguro, no? Murag aganda especially sa kaning Magna Carta for Women. Kanang apod na. Oh. Kanang actually, prior to hiring na ana. Mm. No? Kanang mo murag kabantay mo siguro nga I don't know if rampant ba gyapon eh, pero ang in certain industries murag gi dili discourage kayo ang murag dili kayo mo hire og mga women kuan kay tungod lagi aning kaning maternity leave. Samot nag oh sakto ang mga babae kuan man tinuod pakto na labi ng bag-o na to maternity leave karon 105 days mira pila na 105 niya with, so ikaw may employer ba extended pa ay mo prefer kog lalaki kay pero di kayo mag ang lalaki paternity leave pila 1 week mga 7 days pila na oh kung babae sus taas-taas kayo, na-paid pa yun. Kansili na, dugay kayo siya mawa. Ang uban po, mo reklamo po, di matlib, bangita na poglain, para puli. Oh. During the time nga mag muna siya, that is a form of discrimination. No? Which is gibawal sa ito. If, kuan mo, if qualified na siya, dapat, mga matagaan tao, kuan, equal opportunities. Naapuntaan niya yung Article 139, no? Minimum employable age. No child below 15 years of age shall be employed except when he works directly under the sole responsibility of his parents. Any person between 15 and 18 years of age may be employed for such number of hours on such periods of the day as determined by the Secretary of Labor. No case allow the employment of persons below 18 years of age if hazardous workplace. Oh, so 15 to 18, pwede, pero it should not be hazardous. Kanang below 15 po, kanang kuan man siya, dapat under supervision sa parents. Sa parents. Yeah, of course, kana sad siya, dapat ang parents po, in return, dapat paeskulahon sa jud ang kuan. Dili kay patrabaho na din na paeskulahon. Mo nang murag kabiyat po na. Oh. Naapod ni aning kaning Anti-Sexual Harassment Act na any sexual favor in exchange for possible employment or continued employment is prohibited by law. Kasuway ka ni partner, ikaw, human resource man ka. Kaning, naimauban di nga kaning, magdungog-dungog siguro, bali no, siguro na imong nasuwayan, no? Kaning, naayosahay mga applicant, mga mura o mag-surastorya, mga mura, naayang ipasabot, gani? Oo. Para lang mahir.
para ma-hire. Pero balay ni. Balay ni. Kanang bawal ang kung kinsa may interview. Kana din na bawal. Balay man. Ang giingon din nga, ang employer man, as a matter of continued employment. Pero kung di maging nabawal, that's para na ko highly unethical po. Unethical. Naapod na partner kaning Magna Carta for Disabled. Magna Carta for Disabled. That's RA 7277. Ang nakabutang din is equal opportunity for employment para sa itong mga kapuso ng mga disabled. Equal opportunity. So panalitan na kana mga buta, mga PWD. Oh, mga PWD na itong kuan. If mo apply na sila trabaho na they are still qualified to do, di na sila pwedeng i-baliwala just because of that disability. But of course, dapat maka kuan sa jug ka, maka perform sa jug ka na trabaho. Kay ato lang butang na kay disability of sight di ka kakita. Unya ang trabaho kay mag type kag mga documents o dili sa juna ko an di ba dili. Pero if panitan murag more on speaking ra ang imong trabaho unya basta lang kaning kalakaw o mahoga basta lang na qualified siya sa posisyon nga applied makaya nilang buhat at tubotag na A og si B qualified silang duha, si A PWD, si B dili. The fact na qualified sa lang duha, ako, ani na lang ko si B, kay si A, disabled man, or PWD. But both are equally competent and qualified. That is a form of discrimination. No? Munang siya din sa Magna Carta for Disabled Person, no? No entity, public or private, should discriminate against qualified disabled person. Klaro kayo? Qualified. Discriminate against qualified. So the moment nga ang disabled person qualified, his or her disability should not be a factor, sa pag-hire niya. Ano gamit ka niya? Magna Carta for Disabled Persons. Yeah, napuntay ko ano yung partner. There is sa Reproductive Health Act. Reproductive Health Act. Kaning RA 10354. Kung ano siya, gibawal ni siya na condition for hiring na imong pugson ang imong aplikante or imong ang potential employee na imong pa paggamiton og mga contraceptives. Okay. Pugson. Kuya, ano? Apply sa to suggest ang ibutan diri, any employer who shall suggest, require or unduly influence or cause any applicant for employment to submit himself or herself to sterilization or use of modern family planning, no? Is ground kuna siya. It's a violation of the Reproductive Health Act. Dagan-dagan. Actually, dagan kita mga balaod also covering aning mga use prior to hiring, no? Kay kasagaran atong ma-discuss kanang mga labor standards nga upon hiring, dagan nag mga kuan, baga nag mga labor standards mo na mga mandated, pero we fail to mention nga prior to hiring, the labor code has provisions also. Na prior to hiring, it should be followed, no? So daghan labi na karon nga katuatong gi-mention niya nga padong January, no, nga masunod buwan magsugod ang apply mga trabaho, no? So maayong ta nga atong mga kapuso nga naminaw karon naghagmog na napopo sa atong discussion, no, labi na karon nga katong mga listeners kan nangitag trabaho sunod buwan, no, magamit po ito ninyong advice. Ikaw partner, sana kay final advice sa ato mga listeners also karon nga sunod buwan magsugo nag-apply trabaho na lang ko lang inig before ka ma-apply do your research lang kana ilang pag research po bukin sa ng inyong employer. Oo. No, kana gamit po na. Oh, dako na nga plus points na ba? Kay makitaan po sa interviewer nga ang kaning applicant serious po ba? Ihatag doon sa og effort nga mo tanaw unsa joy ang kuan unsa joy ang kumpanya. Nandili siya ingnon nga apply lang ba? Bisan unsa ray igo. Sakto. Ano? X factor po ba? So, research po ka kung kinsa ng kumpanya ha.
unsay unsay origin ani kumpanya ha, unsay mga kinsay mga officers ani. Sakto po na partner, no? Kaya nindot saan siguro na kay paminawon sa part sa employer na ang imong aplikante ga-research yun sa about sa imong kumpanya. Factor na. Para na ko, no? Actually, it actually, sa, on the interviewer's eyes, it shows kanang initiative po. Sorry, wala giingnan, pero ni nangita og paagi, nga maring added effort. Oo, o kaning makandam gi ka, no? Prepare gi ka sa mga kuan, mga worst questions sa mga kuan. Andam gi ka. Ikaw, partner, na kaya mga last nga mga isulti sa atong mga kapuso? Kuan na lang para sa atong mga kapuso diha na mga employer. Employer, ayaw, oh. Kung nga pa mo kabayad o 13 months sa inyong mga empleyado palihog, pamayad na ito mo. Kay, oh. Malo ito. Kay para naapod sila ipang naipang noche buena. Naipang noche buena in town. Oh, di ba? Madapag Christmas shopping kaya. Christmas shopping. Naipang palay ito kisa di bola. Ang traffic pag Biyernes kay sa ito, gauan pa. Hmm. Swildo pa. Oh, katok Biyernes pa. No? Sus. Oh, okay. So good ba yun ang kaning misa? Christmas rush. No? Oh. Christmas rush. So good na karon. So good na. Daggan kayo. No? So, katupong ako an Christmas bonus, pamaraig mo sa inyong employer. Pero dili as a matter of right, no? 13 month, a matter of right. Christmas bonus, discretionary. Management prerogative. Kung may dagas kumpanya, busing. Wa betay Christmas bonus. Busing. Pero regarding anong Christmas bonus, partner, last ko ano lang. Uh-huh. If company policy na siya na muhatag yung Christmas bonus every year, then that would... Redound to a benefit. Benefit na if imo nang di na nimo ihatag, that would be a diminution of benefits. Diminution. Oh, so, kung kumpirmi na. Oh, kung mura na so appeal na gid sila sa nang kada Pasko na agyo sila Christmas bonus. Mura down sa benefit. Benefit. Down sa as company policy. Mura down sa company policy. So mandated na siya. Based on company policy. Okay. Sige partner, so no, sa atong mga kapuso, daghan kayo, so kandam na siguro mo. Karon sa okay, pila ka adlaw na lang, 9 days to go. Before ta mo magpasgo, no? So sa atong mga listeners, may magnamog nadagkamog na po sa atong discussion karon hapon nya katong mga applicants in January sa mangitag trabaho. Good luck ninyo sa inyong pag-apply. We hope nga positive ang inyong output na makakita mo trabaho as soon as possible.